City Legal Office umpasaka og kaso batok sa Davao City Environmental Care Incorporated. Ang pasilidad nga gihong naglabay og hospital waste nga napalgan sa kadagatan sa Lapu-Lapu. Samtang posible usab nga dili na i-renew ang business permit sa maong kompanya. Si Chona kaniyon sa report. Matud ni Attorney Danilo Almendra, City Administrator sa Mandawi City, nga affidavit na lang sa Senro ang gipaabot sa City Legal Office aron mapasaka ang nagkaso ang tagduma og kawani nga nalambigit sa disposal sa mga medical waste. Kasong kriminal ug sibil ang ipasaka sa dakbayan batok sa maong treatment facility. Niadtong miaging semana, mi-issue na og cease and desist order ang City Environment and Natural Resources Office sa dakbayan batok sa Davao City Environmental Care Incorporated. Nunot kini sa pag-abot sa ilang nakolektang mga basura kilid sa Butuanon River ug sa kadagatan sa Lapu-Lapu City. Nasuta nga dunay mga medical waste nga gitambak kilid sa Butuanon River at bang mismo sa maong treatment facility. But in addition to the issuance of the cease and desist order, there was an instruction to the City Legal Office to continue or to pursue legal action against the company and then against the officials. Damages nabuhat nga to sa environment, and then the threat nga exposure of the threat sa general public, and also the clean up. Matud pa ni Almendras, posibleng dili na i-renew ang business permit sa maong pasilidad. With the news that ang ilahang accreditation with DNR has been cancelled, so there's no more hope or chance nga ma-renew nila ilang business permit. Sa pagkakaroon nakigtambayayong na ang dakbayan sa Pollution Abatement System Specialist Incorporated ang pasilidad nga mangolekta sa hospital waste sa Mandawi City Hospital. Sila usab ang tahasan pagkuha sa mga hospital waste nga gilabay diha kilid sa Butuanon River sa Barangay Umapan. Ang tagduma sa Davao City Environmental Care Incorporated daan ng miingon nga gihangop nila ang investigasyon ug mokoperar sa unsa may gipatuman sa Senro. Uban ni Godfrey Rilien, Chona Carion, Balitang Bisdak.